Nanawagan karon og gustisya ang pamilya sa babae nga gapisil patay sa Ubalde, Davao City siyang kaugalingon nga bana niadtong adlong Domingo, Hulyo 5, 2026. Sa pakikinabi sa DXDC Airman Davao kang alias Inday, dili tinud nga pangalan alang siyang seguridad og ig-agaw sa biktima. Kinahanglan nga mahatagan og gustisya ang pagpatay sa iyang ig-agaw tungod luoy kaayo ang mga anak niini nga nahibilin. Dugang pa nga kung selos man ang hinungdan, untag istoryahan na lang nila kini sa iyang asawa kung magbulag na lang sila aron wala na kini ni sangpot sa pagpamusin. Luoy kayo ang mga bata. Unta, nadala na lang ninyo istorya, nagbulag na lang jud mo nga wala pa ni abot unta sa ingon ani. Panawagan sab niya sa kapulisan nga unta madakpa na ang suspek, ingon man nanawagan sab siya kang alias Lemin nga bana sa biktima og suspek sa pagpamusil nga unta makonsensya kini sa iyang gibuhat og mo surrender no sa kapulisan. Sapod ka ng matagan jud mig hustisya sa nahitabo na madakpan ng kuan nagbuhat na ani. Unta mo surrender na ka kanang makonsensya unta ka sa imong gibuhat nga dili lalim jud imong gibuhat. Kay namduman nga gipusil sa iyang bana nga si alias Limin si alias sa Gemma. Diin nakabsan sad ang biktima datong Hulyo 6 samtang padayon sab nga nagpaalim sa ospital si alias Rovi kinsa sister-in-law sa biktima og lakip sa napusilan. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyo Man, Will Duran at Tatak, RMN.